tinuod nga mga katawhan sa Ginoo. Mao kaniya ang iyahang warning. O bitaw na hinungdan kini mga wali sa mga pastors. Mo ni ang gingon ni Apostol Pablo sa Colosas, sa Colossians chapter 1 verse 20, whom we preach is a warning every man, and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Jesus Christ. Ang buot pasabot ni Apostol Pablo nga kaning mga wali, mga pagpanudlo, usa lang ni ka-warning mahitungod sa mga wisdom, mga nahibaw-an nato sa mga gisulti sa Ginoo dinhi sa pulong niya sa Biblia. Mao kaniya ang warning. Kung intak na atong isgutan karon kining nahitabo nato karon, ipadayon ta ni gisgot bilang usa ka gitawag og comfort nato, no? Kanang paglipay o pagdasig nato kay kini naisulat na maning tanan. Yung tanan naisulat na. Ang kalibutan o ang atong mga leader sa kalibutan wa sila nasayod nganong nahitabo ni. Apan ang pulong sa Ginoo nagsulti siya nga kini warning nato. Kitang mga nangalagad sa Ginoo mo ni ang warning nato nga nangalagad nga tininuoray way labot tong dili tininuod yang pagpangalagad. Ay baliwala raman yung pulong sa Ginoo ning mga tao nga wa na ninuod pagpangalagad. Mao kani ang usa ka warning. Although this is the last warning na akong gingon ninyo. Last warning ni sa mga tao nga gusto maluwas. Gusto moadtog langit. Katong mga tao nga di na dunay kasing-kasing nga gusto gayud muduol ug mangita ug labaw sa tanan nga himuon niyang personal savior ang Ginoo nga mao si Jesus Christ. Mo bitaw ninitak na makisgot ta ining gitawag kung nahitabo nato. Siguro mao na ni ang last na kong isulti ninyo about ining pestilence. Nga nahitabo nato kanang pestilence ang meaning ana ang pandemic ha. Nga nahitabo talagsaon ra ni. Wala ta nagdaw meaning nga nahitabo ni. Ang gisulti ni Jesus Christ mga ilhanan daw sa ato baliwala lang bisan kanang makadungog tag gira baliwala lang na sa ato ha. Moabot ang kagutmanan sa lain-laing dapit baliwala lang na sa ato ha. O kanang earthquake bisan asa nga dapit baliwala lang na sa ato ha. Pero kining pestilence kay gingon ni Jesus Christ usa ka sign sa iyang pagbalik dili na nato ni baliwala tungod kay kini ang katapusan. Mao na ni ang last nga ilhanan nga gihatag ni Jesus Christ sa mga 12 disciples alang kanila nga aron sila magbantay dili alang sa mga tao nga dili tinuod nga lagad nganong mingon ko alang kini sa mga naninuod nga lagad sa Dios tungod kini giwarningan niya nga ang Ginoo hapit na mobalik. Mabitaw na nga kini, mingon ko ninyo, dili lang kay kini mo ang katapusan sa ilhanan o ang iyahang katapusan sa pagbisita sa atong mga sala aron pasayloon, dili lang katapusan ni sa iyang paghukom, dili lang ni katapusan sa adlaw, kundi mao na ni ang gitawag og grace period. Mao na ni ang kinutuban sa grasya nga gipadayag na sa Ginoo gikan pa sa cross. Ang Ginoo nagpadayag na sa iyang grasya hangtod karon nato. Mao nang gitawag ang dispensation sa Espiritu Santo. Mao na ang grasya. Ang panahon sa Espiritu Santo mao na ang grasya. Kay human naman ang gibuhat ni Jesus Christ ug ang gibuhat sa Amahan. Padiin siya nagpasaylo atong mga tao niya wa man gyapon maminaw mo nang walo ra nungdan na luwas niya sa diha si Jesus Christ sa iyang panahon. Mga tao gireject hinuon si Jesus Christ. Mao na hinungdan ang grasya nga gihimo ni Jesus Christ niabot kanatong mga hintil.
Muna kita na save ta, pinaagi sa grasya niya, pinaagi sa itong pagtuo. Pero kumusta ang matod pa niya ang dispensation sa grasya? Kanang panahon ba? Kabaw mo sa ng dispensation? Adunay giingon dito ni San Pablo na ay dispensation dili sa kalibutan nga nahitabo. Ang meaning sa dispensation kanang ang iyahang pag-arrange sa iyang grasya. Ikaduha ingon pa sa dictionary o kana ang iyahang pag-manage sa grasya. Manay giingon ni St. Paul ang dispensation sa grasya kumusta man. Mo bitaw na hinungdan nga din ang Ginoo na misita nato, ang iyang pagbisita nato giwarningan ta niya kay ngano man undangon na niya ang grasya. Kay ngano man dako na kayo ang panahon nga gihatag sa Ginoo sa ato may tungod sa iyang grasya. Pero unsa may hinungdan karon ngano man kang nakasala mo hinungdan gibisitahan ta sa Ginoo. Mao bitaw mingo ko ninyo warning ni para sa mga taong naninuod nga mga alagad sa Ginoo nga ang panahon hapit na. Dili itong mga tao nga din alagad-alagad lang, kung dili katong tinuod ng alagad sa Ginoo nga din ang panahon hapit na. Kini ang grace period. Ditapos na niya ang paghatag sa grasya. Mo nang makaingon taon sa kana kasunod ini, umuna na akong giingon kay wala may nagpakamatay na nato aron kita pasayloon pa pag-usap kay human naman si Kristo. Kung doon ay magpakamatay na usab, siguro apo na sa Ginoo kung mahitabo na, pero hatagan patag grasya, pero kay wala na may apo ang Ginoo. Last naman, ang anak sa Ginoo nga diin mo ka na ang magluwas sa mga katawhan. Maninong daningon siya sa Lucas chapter 9 verse 9 verse 5. Verse 56. Lucas chapter 9 verse 56. For the Son of Man is not come to destroy men's lives, but to save them. Matod pa niya dinhi. Ingon pa ni Jesus Christ nga gisulat ni Lucas, ang anak sa Ginoo nga mao ang tao nga si Jesus Christ, wala siya miani aron paglaglag sa mga tao ang ilang kinabuhi, men's lives. No, niya laglaga na, kundili luwaso na niya. Mo na ang iyang gibuhat at unang panahon nga niabot ang karon. Mo na ang grasya nga gihatag sa Ginoo pagluwas apan usaon man karon nato nga di na do na pamatay kasalanan. Mo bitaw na hinungdan ang Ginoo nagbisita sa ato ang mga sala karon. Mo ning tapusan nga pagbisita sa sala nato sa mga katawhan. Unya dili lang kanimo ang iyang pagbisita sa iyang mga katawhan aron pagluwas usab. Luwason na usab. Wingon ko luwason na usab kay sa diya nga si Kristo nagpakamatay aron pagluwas nato. Nganong namisita ang Ginoo kanato sa atong sala tungod kay ang grasya sa Ginoo wala nato madawat nga pininuod. Mo bitaw hinungdan nga diin ang Ginoo nagpadayag ining pulong nga mao kani amunta ang pamaagi sa tong life aron maluwas ta. Sa Lucas chapter 13 verse 20 through 23. Ingon pa niya dinhi ha. Then said one unto him. Sa diya nga si Kristo naglakaw tung unang panahon adunay usa ka tawo nga nangutana kaniya. Lord, are there few that be saved? And he said unto them, matod pa niya, gamay ra ba ang maluwas? O si Kristo ningon kaniya sa verse 24, strive to enter in at the straight gate, for many I will say unto you will seek to enter in and shall not be able. So, what a kabalo? Kung daghan ba o gamay ra? Basta ningon lang si Jesus Christ, maningkamot ta. Nga kaniadto sa diya si Kristo nagpakamatay. Unsay atong gibuhat? Mabita itong naipulong ang gingon ni Isaiah. Ang summer nilabay na, pero kita wa pa ta maluwas. Nahinumdum ko sa gisulti sa atong presidente.
katong speech niya. Abot kung naminaw ba mo ito niyang gisulti. Nga iyang gisulti ningon siya, ang Holy Week, nilabay na. Nabanhaw na si Kristo, pero kita daw mga tao, patay pa. O, ang atong presidente na nagsulti. Wa siya nasayod. Pero sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo, tinuod na. Mas maayo pa nga nakasulti atong presidente na kita patay pa. Imbis na banhaw na si Kristo, labaw sa tanang kanuna, di ato pa si Kristo na banhaw. Sa diya nga nabanhaw si Kristo, dapat nabanhaw na punta. O bito ng kanunay ta nagsilibrar sa pagkabanhaw ni Kristo. Kaya nagtuuta nga kanunay punta niya banhawon. Pero sa tinuod lang, ang atong kaluwasan, ato ni paningkamutan. Kay wa kay na kahimo ini pagsulod ining nga tulid nga dalan nga matod pa niya daghay nangita ini apan dili makahimo ini. Mo ninungdan si Apostol Pablo, nag-ingon siya sa Philippians chapter 2 verse 12, work out your own salvation with fear and trembling. So mo na iyang gingon, paningkamuti na lang ang inyong kaugalingong kaluwasan. Uban sa kahadlok o pagpangurog kay ngano man ang kaluwasan bililhon. Mao na niya ang gisulti niya karon. Katong gipangwali sa mga propeta, sa mga apostoles, ug labaw sa tanan ang giwali ni Jesus Christ karon na magsugod. Karon na kay ngano man. Mao ni ang ihatag nga chance sa Ginoo nato kay ngano man. Mao kani ang ilhanan sa pagbalik niya. O bitay hinungdan ningon siya, dili pa ang katapusan, kundili maula na sinugdanan sa kagun-anan sa mga tao nga dili maminaw sa Ginoo. Pero kamong o kitang tanan nga matinud-anon sa Ginoo ato pasalamatan ang Ginoo kay siya nagbadlong kanato karon. Karon kita makapangandam. Mo bitang ang hinungdan ningon siya, pero dili pa ang katapusan kay ngano man tagaan ta niyag time nga diin makaprepare ta sa iyang pagbalik. Pareha itong unang panahon, ang mga tao gikaligot-gutan na sa Ginoo. Diin ang Ginoo nagplano na nga diin iyang lunupon ang kalibutan. Apan siya naghatag og panahon nga di pabuhaton og arka si Noah aron base kunya nga sila gusto di ay maluwas, musulod sila sa arka. Apan unsa may hinungdan, walo ra ang naluwas sa tubig tungod kay nganuman wa man sila naminaw. Labaw sa tanan, wa sila kapangandam usa ang pagsulod sa arka kay wa gani sila tabaw kanusa nanira ang arka ug kanusa si Noah ni sulod. Wa bitaw na karon kita mausab niya ang ato ang panahon karon. Mo na iyang giingon, ang pagbalik sa anak sa Ginoo sama daw sa panahon ni Noah. Namatod pa niya ang mga tao nagbaliwala lang. Mo ni ang akong gingon kaninyo nga mao kaniya ang katapusan sa grasya sa Ginoo. Mo bitaw hinungdan nga diin paningkamutan ning higayuna nato ni kay dili pa man niya ang katapusan kundi nagatapag time ang Ginoo nga kita mo prepare. Kung ang arka gi-prepare niya sulod sa 120 years, ang Ginoo naghatag ka nato og preparasyon. Nga din madunggaran nato ni karon kung padayonon nato ning pulong sa Ginoo nga din bila na lang kapanahon ang iyang gihatag nato aron makaprepare ta sa iyang pagbalik kay nagsugod na ang ilanan o ang ilhanan mao na ni ang katapusan. Mao bitaw na nga din kita maningkamot kay ngano man kaning pandemic or kining pestilence adunay purpose ang Ginoo, no? Matod pa sa usa ka artista nga bantugan nga singer ako nadunggan siya nakita sa YouTube, aduna daw pasabot ang Ginoo ini nahitabo nato tinuod jud na adunay purpose ang Ginoo ini. Ang purpose niya alang sa mga naninuod ug tinuod ng alagad sa Ginoo ug katong gusto gayud maluwas, katong willing nga makabaton og eternal life. Mao kani iyang purpose. Nga din ang iyang purpose luwasunto sila or kita nganuman kay niada sa panahon sa tunglo sa Ginoo. Nga din tanawang mga tao
nagahangyo nga Ginoo ayuha ang yuta na diin bisan sila nagahangyo wa sila kabalo. Pero kita gipahinumduman ta sa Ginoo nga diin unsaon pag-ayo ang yuta sa Ginoo. Unsaon niya pag ayo kining kalibutan karon mo bitaw na nga akong ibalo kaninyo nga diin kita mga nangalagad sa Ginoo pangayoon nato sa Ginoo nga ayon ang yuta aron kita adunay higayon nga makaandam. Mabita na hinungdan nga din kita dili nakaadto sa simbahan. Sa man nato pag-prepare nga naaman ta sa taliwala sa kalisdanan. Una atong pangayoon sa Ginoo nga kini yuta ayuhon ni kay kining mga pulong sa Ginoo para ni sa mga tao na nalagad sa Ginoo. Ang iya manggong purpose nato siya nagsalig gayud, nagpasalig, nagsaad. Isaiah kapitulo 14 bersikulo 24. Isaiah 14 chapter 14 verse 24. The Lord of hosts has sworn, saying, surely as I have thought, so it shall come to pass. As I have purpose, so it shall stand. Muna yung gingon ha? Ang Ginoo daw sa kahitasan, siya na panaad sa sulti nga ingon, sigurado ingon ako na ay plano or huna-huna, matod pa niya mahitabok yun ni. O ingon ang purpose, mutindog yun ni. Shall stand ang iyang purpose. Sabi mo sa iyang purpose. Ang purpose niya para lang sa mga tao nang alagad sa Ginoo tininuray. Dili sa tanang tao, kundili kadto lang naninuod. Sa verse 26, this is the purpose that is purpose against the whole earth. And this is the hand that is stretched out over all the nation. For the Lord of hosts has a purpose, and who will annul it? His hand is stretched out, and who will turn it back? Ang Ginoo na'y purpose ini. Dili ta makabakwi ini ang Ginoo na. Dili ta makahibaw kung saan ni pag-undang apan adunay tudlo sa Ginoo aron ayuhon ninyo ta. Ang atong gobyerno, mga gobyerno nining nasod sa kalibutan, wa sila kabaw kanus-an ni mawala. Pero ako magaingon kaninyo, mga tao nang alagad nga tininuray, adunay gisulti sa Ginoo, mawala lang ni ang panghitabo sa diha nga din atong pangayoon nga din ayuhon sa Ginoo ang yuta aron kita makapangandam kay kini mao kaniing ilhanan sa iyang pagbalik. So mo nang wingon ko ni adto lang mga tao na ninuod, mo kani ang iyang gitudlo kanato kay do na siya purpose. Jeremiah chapter 29 verse 11, 12 and 13. For I know the thought that I think toward you, saying the Lord, thought of peace and not evil, to give you a future and a hope. Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you. Verse 13, and you will seek me and find me when you search for me with all your heart. Kanawa? Alam ni sa mga tao nga din na doon nagiputlit na kasing-kasing nga ang tao nga din ang niyang kasing-kasing gipangita gyud niya ang Ginoo sa tininuoray. Muna nga akong sulti sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Karon na ang panahon nga mangayo ka sa Ginoo aron ang yuta ayuhon ni kay luoy kayo ang mga tao. Dili lang kay ingon sila luoy. Kita usab gihagad o gitawag sa Ginoo nga mangandam ta. Dili ingon nga ayuhon lang ang yuta, kung dili mangandam ta kitang mga nangalagad sa Ginoo nga tininuray. Although di ni mahitabo nato kaning pestilence maabot nato kay naman ta sa balay sa Ginoo. Katong giingon ni Salmista David sa Salmo 91. Safety man ta. Pero ang mga tao nga wa kaila sa Ginoo, mo bitang inungdan karon gipainumduman ta sa Ginoo kining wali nato karon mga pastor nagwali, warning na. O bitaw hinungdan mo akong mingon kaninyo ang atong pagabuhaton karon kitang mga matinud-anon sa Ginoo. Tinuod nga gusto maluwas sa iyang pagbalik, hingon niya atong
pag-ampo aron ang Ginoo mutubag nato. Unsay iyang gingon dito sa Chronicles? Nga diin siya nagtudlo ka nato. Aron ang iyuhon ang yuta. Uban mga tao nag-awit ini. Apan dili ni mao ang pag-awit. Mao kaniya ang pagpangayo sa Ginoo. Ilabi na katong tao nga pininuod ng alagad sa Ginoo nga diin unta maayo ning yuta aron kita maka-prepare aron makaandam ta kay ilhanan ni sa iyang pagbalik ining pestilence